What's up mga amigaon? Welcome back to our channel. Mingaw mo. Mingaw ba? So ang among video ron kay about Kuan. paborito ninyo, sure di ba? Oo. Paborito ninyo Kuan. among video ron. A clue. Kuan. Tilawi ko dong. Tilawi ko daw. Okay, ready ang baso. Cut na nato sa video. Ang sana siya? Mojito, mojitos. So, igawas ang pinakauna nga atong tilawan. Charan! Taran! Red horse. Red horse. Next. Red horse na. Red horse. Red horse. Next. Next. Red horse ha. Charan! Smart. Smart of ako katry ani red horse katilaw na. Tapos. Sunod. Charan! Tiger crystal clear. Tiger. Tapos. Sunod is Charan! Tanduay eyes! Tanduay eyes. How this, Uy, mga ubugtaan ni Duty para makaugma. this fortune is brought to you by... Sorry. Henneken. Heineken ka na. Heineken. For everybody's milk. Char. For everybody's back. Sunod. Hoy, dili makuan, dili ma... The last na. Dili pa uy. Hala, dagan pa din. Second but not that... Ay. Dili kuan. Second to the last. Second to the last. Second to the last but not the least. San Miguel. San Miguel. Basic. San Miguel Pelsen. Char. Pag uminom ka nito, wala kang talo. Para hubog ko. Okay. Gikan sa mga putot liwat ni mo. Manoy na ko di ay? Sunod. The last but not the least! Wakay, kalimutan! Kundi ka mo inom ali. Kali. For everybody's milk. Okay, Kali. Kalimtunon ako. Char. Time na full. Dari, tagay, alis, umbong. So, Ale! sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ka imnunon ani ang sa may natilawan nimo siya Siya pa. so out of 7 no natilawan ako kay Red Horse, San Miguel, Heineken, wa pa kaning Tanduay Ice kini. Ako ya pag Start ta sa basic Red Unsa na Horse. siya? I-rate namo ni from 1 to 2. 1 to 5. 1 to 5? Oh. 1.4 7. 1 to 0.45. So, i-rate na mo siya og 1 to 10 kung asay prefer na tong imno. Oo, sige. And by the way, no, shout out na to si Dexter Asistores. Shout out! Then si Makins Pakibo, si Apple. Hi, Apple. Og kang Kasi nga, ka-Uncle Kasi Romeo Apple. Romeo Mamsa. Hi. Uy, wala ta nag-live, nag-vlog ng gunta. Okay, ang first imno nun, pinaka-basic is Red Horse. Extra small. Ay, small. Extra ikaw, halabi kung ikaw ang mag-advertise ana. What? Red Horse. What? Red Horse. Extra strong. Small butterball. Wala. Dako siya. Okay. Halabi. Kung ikaw mag-advertise ani. Okay. Oh, Red Horse. Lakas ng tama. Aray. Okay, cheers. Rate na to nito 1 to 10 ha. Basic, katilaw naman mo. Isa pa. Bug naman siya. Magtagay di ayo, dili di ayo mag-guard, mag-rate ani. Pa. Palpitate. To start. Okay, para sa imo. Kuan. Imo review. 7.5. Yeah, kani sa marag 7 out of 10. Pait. 7.5. Saan mo na ito yung pag-abri?
Balik ka. Dili. Hello. Ang talinga. Abri na uli. Saan mo? Hindi paak. San Miguel Phil. Uy! Nakulatan ko. Ginoo ko. Nakulatan ko. So, next is San Miguel. Kung ikaw ang model sa San Miguel, halabi, kung saan mo pagkuha ng product? Okay, 1, 1, 2, 3. Ano sabi, sundin mo? San Miguel. Waya ni si San Miguel sa langit. Ito si San Pedro. That's So, all. man si San Miguel. Diyan rin nas kalibutan. Giinom siya. Ginainom siya. Dili siya ginahugas. Okay, next. Game na nun. Ang bunong. Marag natama mo ako. Manay kingon og Di ko pala hubog. pingis. Cheers for San Miguel. Cheers para kami, mem. Mas paitra ang Red Horse. Okay, okay Mas sa. lami ni. Oo. I-rate ra ka na og 8 ikaw. Pila rate mo ang Kali. Hi sa 4 million viewers. Hala. Sa kaya lamin ng kali, no? Kini masangit tas imong dila ang lasa. Gusto ko anang muditso gusto ang tiyan, burga ang tiyan may mulasa. Pwede. Pero lang kay ang kali kay kini si kali, kining kali. Iro ni sa among silingan. For sure gasog ko humana tong inom ani murag kali. Kalibang. Kalibangon. Sige. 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 Sige, cheers. Kalibangon na may ali. Lami. Lami. Murag 10. akong ex. Perfect 10. What? Okay, 10 top 1. Top Top 1. one. Top one. Wala isa pa daw murag ligyog ko. Kinahanglan ka duha. Ngay ko kay lami siya. Nag-inunit bang kani? Neme wala ka dito. Ten gyud. 10 gyud. 10. Alam mo katong tang is Okay, next. smell. Ano gitawag mo na sa smell? Bitaw no. A blend of Smirnoff vodka, ginger, beer, and live flavored. Ay, tambal nini. Tambal na sila. Kaya na may ginger. Paano? Ladyo sa sakit, dool sa igit. Ladyo sa sakit, dool sa igit. Okay, cheers. Ay, Ay, lami. Okay. Alabi. Kinahang kaduha ginato tilawan kay basig nangilad ra ni ba? Sa unang ho ra may lami. Sa unang tilaw ra dahil mo na lami, pero karon ambot lamang. Lami. Di mo. Lami. Pero Kali or Smirnoff? Kali. Kali, Bangon. na Smirnoff. Okay, Kaya yeah. taog Test. test. Uy, takay sa grade na 10 man ako kini ako ano eh. 9.8 na isda. 9.85. Okay. Ara 10 og 9. Oh. Uy, mga mga point Oh, ginuon ko. sige. Uy, mga point 9 75. sa 9. Hala sa Tiger. Ang labi kung mamaak ba ni siya. Kuya man, si Jara man ito yung namahap sa ako. Di man! Sa una ka Jud. Jud. Mura man. Mura man siya kuan baho sa kuan. Uy, lasa. Napuno na po. Kaya sa ano eh. Hindi pa pa rin. Hindi lasa. Tilawi. Tilawit ko do. Hala saan kung ikaw ang sa Tiger magkuan.
Nga Tiger man. Sa pangan nga Tiger. Saan yung pag-advertise sa Tiger? Talawit ko daw. Talawit ko daw. Alaki. Ah! Lain man, relax. So, lami rang red horse? Lami rang red Okay. horse. Tiger. Guys, azo na mong inom ani. Para ni sa mga gipang COVID, wailas. Kaya po ng kaho. Sakto na. Heineken. Ako'y nauuwaw. Punga naman eh. Okay, for tanduay ay, sige. Kuwang naman na og tuba. Gani, kuwang og tuba. Bawa mo ni Kinok. Buang ayo ka. Ano makatawa kolera? Uy guys, ang tanduay ice nga. Ano naman ni? Bawa kilok. Mulang film bitaw na mo. Dili ko ganahan sa baho. Ikaduha ni. Pero lami siya, pero lain ang baho. Katawa ko sa imong mga bawang ilok. Uy. Yaway. Kinsa may tag-iyaan niya. Tanduay palihog lang. Hindi Before sa- mo mag-repack ani. Simuta sa Sangig tawas. Ay. Mato pas tinder kasi kuan isog. Isog. Kaya Okay, for the last. Pulpul lang ang imo kay ginagmay. Ni para mo tubo ka. Kaya kuwang gyud kag Heinekens. Heinekens. So para sa Kasi una daw ko. ganin ka buto ng pan. Last Sige, na. last. Cheers. Heinekens. Ay, lumi. Ay, lumi. Ay, lumi. Adi ko mo sagot kay imong giluwa. Kailangan makakita sa inyong imong reaction. Yawa. Sige na. Dahil sa... Linong ko kawin ang may. Last na gid na. Nagpul pa ka sa apay. Jawa na red horse. Tagduha man lagi ka sa ngarisi. Sige na. Dahil sa akin. Sorry, Heineken. Yan ako. Sige lasa. Gisagap-sagap na tanan. Ga! Ang daan yung payo-payo. Ga! Tamis nga sa bak. Pag ganun. So, mga na to guys, no? Dili. Ang final rating na mo. Number 1 ang Kali. Kaya after ni mo, Kalibangan na ka. Next, Smirnoff. Top 2. May high honors gapon sila. San Miguel Beer, average ra. Ingo ra nakapasar. Kaya akuan, extracurricular. Oo. Ano, Red Horse. Top 4 na mo. Kini, abot kasi naghimo aning nga imnon. Uy, puro mo yung mga Pamigalay. Kasi ako. Alright, so I hope you enjoy watching our video. Don't forget to subscribe. Click, like, and share. Bye! Ang kubog na ka. Di na.